sa gugma, ang pagpabarog sa kahimtang sa atong higala. Ang kalisod pagsulay sa kinabuhi nagkadaian. Maungal sa pagpakabala kita magiusan. Ulaanon, daghan ang naningkamot ug nagsakripisyo para nimo. Labi sa tanan ang atong mga doktor ug mga nurses. Sa panahon nga nanay matakdan diri sa Bohol ug nagtakot-takod na, sila ang kinaunahang grupo nga maigo ug maapektuhan. Human sa ilahang pag-atiman nato, nangandoy pa sila nga makauli sila sa ilahang mga pamilya. Mao nga buhaton nato ang atong parte. Mosunod ta sa mga striktong mando kabahin sa social distancing, sa community quarantine, sa pagpabilin sa atong mga panimalay. Ihalad natong atong pagtinabangay, ang atong pag-antos alang sa atong mga pamilya, sa atong mga gihigugma sa kinabuhi, alang sa Bohol ngadto sa Ginoo. Ug ang Dios nung Amahan na nag-atiman ug naghigugma nato, siguradong manalipod ug magluwas kanato. Nga kita ang iyang gugma.